Okay, dinig bahida to magkauban si Police Captain Angeli Arianda no ang ato ang Public Information Officer sa Misamis Occidental PPO. Labot sa gimo nga pagpaganda o gayon maghimo nga preparasyon sa Misamis Occidental PPO in relation sa 95th anniversary sa Misamis Occidental. Police Captain, mayong adlaw, kay kumusta? Hi, good afternoon. Yeah. Unsay mga gimo nato nga mga preparation no sa mismo sa atong kapulisan sa Misamis Occidental PPO, ilabi na sa mga daghang kalihukan nga gimo karon sa atong lalawigan sa 95th anniversary. We are so glad to announce that as we celebrate the anniversary of province, our police provincial office has really prepared when it comes to security. No, kung makita nato, I will not mention the numbers, but we are well prepared and they are strategically deployed from strategic areas. Since pagsugod sa mga activity, wala ba yung mga untoward incident so far no nga hangtod karon na Police Captain? So far, so good. We are so blessed to peacefully celebrate this anniversary. And hangtod nga bahuman kini yung mga Yes. mga Hopefully, makaselebrar ang tanan sa Kalipay o sa Kalinaw. Siyang yun ni mo ma'am sa itong mga katauhan, labi na sa mga amuanhin, no, sa mga events na ito, nagipahigayon din sa probinsya. So sa mga katawhan nga mo celebrar uban karon karong eryaha diri sa Mopac area we should be alert and observant labi na sa atong mga bag kay ang Kalinaw mag-start pud sa atong kaugalingon. okay. So paano may mga gidili no basta na yung mga activity na to unsa may mga gidili kasagaran no in parts sa security measures nga gihimo sa PNP. Ginadili syempre ang mga deadly weapon and firearms. How about the pack bag, yun na. So far kung ang pakbag wala na may ginadili nga gibutang, okay ra. So yun na kahugot ang seguridad gipatuman sa atong kapulisan. Yes, yes. Siguro ay mo ipabot na lamang no nga mensahis tanan in relation sa tanan nga mga activity nato ang nga mahuman kini no sa labi na sa Pirangat Festival nga ipahigayon sa mga mosunod nga mga adlaw. Sa mga katawhan nga muuban sa pagselebrar sa atong provincial anniversary among gihangyo nga ang Kalinaw dili makamit sa PNP alone but especially in cooperation sa tanan. Okay, ma'am, So, thank you. ngalan ni mo ma'am? Police Captain Angeli Arienda. Thank you.